nga inyong gibin dili na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, ikalawar sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na duliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag si mga unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa matapos lang sa usa ka mina. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tuluman. Kini ang akong suliran. Aron ka ka og duwa sa kanan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini akong suliran. Ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon ning tunod ni ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra og Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Paul, 28 years old, single, taga Nagas City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa gikuha sa akong papa nga motor ug sa iya mga giutangan nga maoy nakahatog dakong kasamok namo karon. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Edgar Pilapil, sir. Ako ng papa, sir. Nga naman? Pila ka buwan na siyang way bayad sa motor yung gikuha, sir. Unsa? Pero wala naman si papa diri magpuyo, sir. Mao ba? Ikaw ba'y Paul Pilapil? Oo, sir. Palihog, pangitay mo nga man, sir. Kay isip mo yung kumikir, ikaw yun mo yung makabayad, ani? Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Dali na kong gitawag si papa, pero dili na ko siya makunta. Ganang mga adlo na ako sige samok sa kumpanya nga gikuhaan na mo ni papa motor. Grabe kay kahasol nga nahatag na mo. Nagbuo ko nga mao na problema nga gibilin ni papa. May lain pa gidi ay. Unya, Mao ba? Unya, wala gid mo makadungog og balita ni Papa, di ba? wa na gyud bay. Mao na problema kay ko. Na, patay bay. Kung dili gina ninyo makita sa Papa ninyo, na, ikaw gi mapreso, ana. Unsa? Unsa? Nalagot tawag ikaw may mapreso nga dili man ani mo utang. Mao gani. Unya sa may plano nimo ron? Muadto ko sa manager sa gikuhaan na mo ni papag motor. Musuway kog hangyo didto. Sorry sir, pero wagit ko'y mahimo ana sir. Igo raman sad ming nagtuman sa mong trabaho. Pero ma'am, Pangita na lang paagi nga mauli ang motor sir para dili na mo namo sa mukon. unsa? Murag mamahawa na sa taan ni Tinhipol. Nga naman. Gawas ang nagikuhaan og motor. Naay ni anhi nga mga giutangan ni Papa nimo sa trabahoan ug naningil sa iyang mga gipangutangan dito. Unsa? Ug nibahad nga ipahanting imong papa. Unsa? Wa na gid ko masabot kung saan ako pagkakuan ng lima nga diri ako. Dako na kinig kahasol nga gihatag namo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Wa mo to kahibaw nga ingon ani di ayang paagi kung mahimo kang kumikir. Unya dili makabayad ang nagkuha sa motor. Husto ba nila ang gibuhat? Na ako mao'y gisamok nila tungod kay dili na nila ma-reach out ang akong papa? Ikaduhang pangutana. Matod ba sa akong amigo, kung dili jud kuno nako makitaan si papa, ako kuno mo mapriso. Pwede ba guna sila makapapriso nako? Nga dili man ako'y mao'y nay atraso nila? Ikatulong pangutana. Tungod aning nahitabo karon, maapektuhan na ba ang akong record ani? O kung ako sad mo'y makuha og motor o ma-apply sa uban nga mga loans, naa na ba ko'y bad record dito? Ikaupat o katapos ang pangutana. Nailaing nga panang sa trabaho. Naghuga ni ipanting sa papa. Pwede ba na ako sila ipablatter? O mo file ko restraining order? Gusto kong maglikay sa daotang posible na mahitabo nga basin og among pahinuon mi. Limo, tabangig tambagi ko. Kini, ang ako siran. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nga nagnahanglang mga bagika sa kaalam sa bawad og ang mga emotional yung mga pangutana, mga problema, ang inyong mga concerns, ang inyong gusto mahibaw-an, no? Kabahin sa mga balaod, kabahin sa relasyon, sa ato ang mga bata, sa ato ang anak, no? Ang kanang mga paternity nga mga responsibilities, ang mga dokumento nato at ang mga kabutangan, sus kadaghan na no? Ay nagyudinyog dugaya, ipadala sa suliran_612@yahoo.com
or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3R Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase pa maagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, inyong mga suliran diri namo. Importante kumpleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutanag, mga problema para mas among hisabtan. Nindot sad unta o makibawmi taga-asa mo para kibawmi og asa nagyong dapitan na abot ang tingog lang ni Attorney Elaine Bathan ug Dr. Rene Obra kung mga medical inyong mga pangutanan, no? Nagdiskusya ninyo. Ataan kayo. Ako ang kuya naa sa Perth, Australia. Unya naa siya'y na-meet nga una abi niya pagpagad uy taga Philippines man ko. Surag Tagalog sila. Ingon siya ga, taga saan ka? Pag-ingon Cebu, Bisaya sila. Pag-ingon nga asa man sa Cebu. Mandawi, taga Mandawi pud siya. Sus in anak kagamay kalibutan ha. Guys, karon kay siya nga unsa day mong apelyido? Sir, yang gipotan akong kuya siya nga. Bathan ko siya. Ang gingon mo akong kuya nga Kanduman. Pero ang tinuod, di ba ningon ko ninyo sa mga nagsubaybay sa tong programa nga taga Gisog yun ko. Mandawi gihapon na, Gisog ko nagdako. Unya na malhin lang Miss Kanduman pagka graduate na nakog college, no? Nagpatukod laing balay akong mamigdadi. Pero lumad yun bing taga-Giso. So, kibaw yun na tanang tao nga mga lumad ging taga-Mandawi, ang mga terms sa mga dan, highway seno, iskina Bathan Press, maug yun na, amua. Unya, ning anak to ang babay nga, kanang, Bathan, naamang ko'y kanang kaila taga Bathan, Giso na siya, dool sa highway seno. So, na kung kuya oy lumad ning taga Mandawi. Sumutog ipangutanan niya, unsa day mong apelido, Ma'am Sanchez, Perez, dili Sanchez, Perez, no? So, ina siya nga, kisa man imuhang kaila siya, si Attorney Elaine Bathan, kay nga no, suking tigpaminaw, guys, sa ato ang programa. Muna, kani nga episode is dedicated to you, Ma'am Lydia Perez, nga naa sa Perth, Australia, ug sa iyahang inahan, no? Nga naa siguro diri sa Cebu, kay nagningkamot gito sa Ma'am Lydia, nga makapadain taon pod, og kwarta para sa tambal puno siyang mama. So, Ma'am Lydia, wa man lang ganita magkita, no? Pero nalipay ko nga nagkakita mo sa akong igsuon, wa damha, no? Nag-cross inyong path. Pero dinha gyud nato makita, no, mga sukintig paminaw nga kanang gamay ra gyud ang kalibutan. Unya, importante gyud no nga ang ato ang kaayo sa kasing-kasing nga atong ipakita sa atong isig kataw, no? Mag-abot liman lang kag kalayo na anang Australia, ang lumad nga mga taga Mandawi, nag-abot pag yun dito. Pastilan. Ma'am Lydia Perez, ug ang imong pamilya, dinha sa Perth, ug diri sa Mandawi, diri sa Cebu, mabuhi mo. God bless you, no? Og, guys, ang ang letter sender karong adlaw si Paul, punto legal ni taga Naga City, agoy konsihal Elmer Lapitan, ug ako ang close gud kayong amiga Attorney Bap Lapitan. Kumusta muntanan din ha? Sa Naga, kanilang Dagitab Festival. Pasko baya, mo gunay kanang gipaabot na to kay kanang ilang boardwalk pagkanindot inigpasiga na anak karong panahon Pasko, guys. Okay, punto legal kay kayang gisuwat kabahin man ni sa yuta sa iyahang papa, yuta naman sa katong motor sa iyahang papa, naman ito'y gikuhang motor ang iyahang papa. Unya, nasa ni mga utang. Nga mo gani nakadagobot ang kaning ilahang motor kay mo man nagsugod kaayon hatag nila dakong kahasol so mo ni no kay nagkaaram nagid kada kong utang siyang papa. So una niyang pangutana, wa man sila kabaw kuno nga ingon ana di ay ang paagi kung mahimo kang co-maker. Unya dili makabayad ang nagkuha sa motor. Husto ba di ay ni ilang gibuhat nga ako maoy gisamok nila tungod kay dili na ma-reach out ang akong papa. Okay. Kani man kung mangutang ta, ang kaning atong giutangan, of course, maniguro po ni guys nga mabayran. Usahay ang ilahang paniguro, kalailain, garantiya sa yuta baron or kanang ang motor mismo or mangita asad sila kanang gitawag nga guarantor or co-maker. Ang kanang co-maker, wa na siya labots utang pero siya'y ni pasalig nga pahuwaman ni siya diri kay ug
og di na siya makabayad, ako'y mubayad. So ang pasabot ana nga kung nipirma ka, di gani siya makabayad katong principal nga nangutang, pwede kang masinglan nga ikay pabayron sa iyang utang. Moog yun na ipasabot sa co-maker class niya. Medyo taod-taod naman nino nga wala ta kakakuha nakadawat og suwat suliran kabahin sa co-maker, pero kung nagsubaybay gyud mo sa ato ang programa, muingon baya gyud ko ninyo nga ayaw mo patakag pirma ug dokumento nga tan-aw ninyo duha-duha mo tubay-tuba kaduha-duha ta ayaw gyud labaw nagwa mo kasabot unsay bot pasabot ana sabtag gyud ninyo unsay legal effect, unsay consequence anang inyong gipirmahan, because aning butang aning kahimtanga Sir Paul, kung wa man gani ka ilara pwersaha tiuni para pagpirma ana sakto kas pangisip, valid gyud tong dokumento ha, no? Pwede gyud ikay gukdon o paninglon kay valid man ka nga co-maker. Ikaduhang pangutana, matud pa sa akong amigo, kung dili gyud kuno makita ng akong amahan, ako kuno'y mapriso. Pwede ba gud ini nga mapriso kuno siya, makapapriso ba di ay kuno to, no? Nga wa man ko'y atraso nila. Inawe, sayop po ning imong migo, abogado ni imong migo o nag-inabogado, nag-expert, way mapriso pud sa utang, no? Pero pwede kang makiha civilly para bayran ang utang. Pero nung kapog mapriso ka, wa man ka nangilad, wa man kay kipaw ba di ka di makabayad imong papa man po na nimo, nara po'y limitasyon guys. Kung asa ra pud sila taman makagukod ug makapaningil nimo, di kanila pwede pud nga ipapriso. Kana sure ko ana guys. Ay to ato imong migo, ay takagtambag yan migo kay samot man ni sana kakulbaan spol kamugyod. Ikatulong pangutana, tungod aning nahitabo karon, maapektuhan na ba ang akong record ani? Ug kung ako sad ug maoy mo kuha og motor o mo apply sa uban nga mga loan, naa ba ka ko'y bad record dito? Okay. Kani kung ikiha man gani ka civil ra gyud ni, no? So di gyud ka mapriso ni, di man gani ka mo bayad, usahay na dakong chance pod nga basin ma-sheriff, no, mag-attach og mga properties nimo, ako pa nimo husayon na nimo. As to mga loan, of course, kung mag-CI mangguna. So makita gyud pod ang imong credit line performance kung iba ka bayad og utang kay mga bangko, mga lending kana mga ingon ana na maguna sa line network. Bakay kani ba nani kanang utang nimo ning ana ba kay syempre labi na ka na mga dagko na nga mga kumpanya magpautang gani na sila, mag-CI man pud na sila, mag-investigation man pud na sila. Kay di pud sila kapatakag pautang ninyo, no? Ikaupat og katapusang pangutana, naay laing giutangan ng akong papa sa trabahoan. Og nang hulga ni nga ipahunting nila sa papa. Pwede ba nako silang ipablatter? I think you should blatter them, no? Kay murang naana pud sila bati nga huna-huna or tinguha simbako. Kay pasabot mo nang hunting patyon, no? Pangitaon para patyon. Ay delikado pud na simbako maunsay imong papa. Makaduda pud ta nga basin sila po'y nagpa-hipo sa imong papa. Pero aasam di, man tong kapagatago. Angin man yung mga anak mo pa. Or mo file ko restraining order. I think dili pa kaka-file og restraining order. I think pwede ka makapablatter. Siguro, no, emotions ba? Kay kaning apiki pud siguro kwarta niya. Kato siguro agig pagsalig, no, o pagtuo nga may nalang matubuan gamay. Ang hinaguan namasin nanyamat pa, nang hinaot pa, mao siguro pod. Dunya karong naglisod pod siguro sila. Of course, kasi masuki, uli mabay nakapaningil. No? So, mga ganitang wapir, nara din labayan lang ka. Waragwa, kana pabangwa na gani mo hikita. So, hindi no, kanang emotions lang po na. Maybe, imo lang storya nga, ay pambahad. Kay, ako po, nabog ko sa akong papa, ato lang tong pangitaon, niya atong paninglon, atong pabayron. Pero ikaw, papa, si Paul, taga-asa ka o asa ka man, no? Ang imong anak in town, imong giangin sa imong problema, nga, no, pagkahangwa pod kabayad, no? Ay may pang magpakita ka, kay para masulbad, ug atubangon nimo ang imong problema. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot untangan na mo'y nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod. Nga sugilanon din higapon sa tuwang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.